Bible Commentary. Usa ka tulumanon nga maghatod kaninyo sa hanayog tinaw nga impormasyon may tungod sa manakasulat sa Biblia. Bible Commentary, programang maghatag komentaryo sa positibong pamaagi sumala sa manakasulat sa balang kasulatan. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Atong mabati ang dayag og mga tinagong kahibalo gikan sa Dios nga atong masayran dinhi sa tulumanon. Bible Commentary. Bible Commentary. Human races have troubled in mind, nothing else but shameful things, but God have seen what is happening. Okay, daghang kay salamat ug maayong adlaw sa tanan natong mga kaigsoonang tigpaminaw nga nagasubaybay sa pagpaminaw sa ato ang tulumanon sa matag karon unya. Sa gihapon ining mataknaa ang inyong igsoong Judjak Dayeji maghatod sa usa ka taknang tulumanon sa kahayag nga din ato ang ihatod sa atong mga kaigsuonan aron masayod nga ang ato diyang kalibutan sa pagkakaroon daghan ang nagapaabot sa ila nga Kristo nga mobalik nga naa diha sa kawanangan, naa sa langit diha sa kawanangan. Sa gihapon atong gitagag pagtagad ug pagtimbaya ang atong mga tigpaminawan sa atong programang Bible Commentary. Kutob sa maabot sa atong tingog diha sa mga lugar din kamo karon anaa nagsubaybay sa atong programa. Maayong pagpaminaw, maayong pagtuhog sa mga sugilanon nga diin ato unya nga iladlad dinhi sa usa ka taknang tulumanon. Atong hisgutan makaigsunan tigpaminaw kining gilauman sa daghan nga mga tao sa Kristiyanos nga pagtuo may tungod kang Kristo nga mobalik siya ning kalibutan o siya ning adto sa langit sa iyang pagtugon nga moadto siya sa iyang amahan, mobalik siya ning kalibutan aron sa paghukom sa buhi ug sa mga patay ug usab nga sa pagtuo sa mga katawang Kristiyanos atua siya sa langit gikan niadtong mga adlaw ug hangtod nining mga takna atua pa sa langit ang si Kristo nga gituohan sa mga Kristiyanos. Apan ato kining ipasabot mga kaigsoonang tigpaminaw kung tinuod bagayod nga si Kristo atua sa langit. Niya ng langit nga gituuhan o gi-explain sa uban nato nga mga kaigsuonan nga tao ning kalibutan nga nagsunod og nagtuo sa pagka-Kristiyanos o Kristohanon nga nahipatik sa ilang kasing-kasing ang Ginoong Dios nga walay lain matud pa nila si Kristo ragayod nga nagasaad si Kristo nga mobalik ning kalibutan ug sa iyang pagikan nagabilin siya sugilanon nga nag-ingon, Pedro, muadto ako sa layong silangan ug ako mag-andam og luna. Ako makandam na gani mubalik ra ako aron sa pagkuha o pagdawat kaninyo aron unya mahitabo nga kun asa gani ako atua usab kamo. Mga tungod dining pagkasultiha mga kaigsoonang tigpaminaw. Nag-asa ang katawhan nga si Kristo atua sa langit. Tungod sa ilang pagtuo nga si Kristo atua sa langit. Ang langit nga ilang gisgutan sa ilang pagtuo anaa diha sa himpapawid o kawanangan. Mga ato kining gituyo sa programa sa Bible Commentary
para masayran ug masabtan sa daghanan nga mga katawhan nga naminaw sa atong programa nga nagkalain-lain ang ilang denominasyon bangag sa tinuhuan, prinsipyo ug pagtuo sa usa ka relihiyon nga Kristiyano o nagadawat ug nagtuo kang Kristo. Pero kung ato kining susihon makaigsunan tigpaminaw dinhi sa Biblia, wala moingon si Kristo nga muadto ako sa kawanangan. Wala moingon si Kristo nga muadto ako sa langit. Kung atong tan-awon dinhi sa Biblia, mga kaigsunang tigpaminaw, ang gisulti ni Kristo matud pa niya nga siya muadto sa layong silangan. Wala moingon nga siya muadto sa kawanangan. Matud pa niya, Pedro, muadto ako sa layong silangan. Susihon nako ang atong kaubanan kung nagtunod ba sa sugo sa atong amahan ug mag-andam og luna alang kaninyo. Matud pa ni Kristo, kung makaandam na ako, mubalik raon niya ako aron sa pagkuha kaninyo, aron mahitabo nga kung asa gani ako, atua usab kamo. Nianang puntuha mga kaigsunan tigpaminaw, walay gilitok si Gideong Kristo nga nag-ingon nga Pedro, muadto ako sa langit. Muadto siya sa silangan, mag-andam og luna. Ang pagsabot sa uban nga si Kristo atua kuno sa langit, sumala sa ubang sitas nga ilang gigamit sa Biblia. Sama sa Buhat Kapitulo 1 versikulo 2 hangtod sa 4. Kamatod pa niya, sa tapos siya nakasulti, ipangutana siya sa mga apostolis nga sila ra nga nagaingon, magtutudlo, imo bang ibalik dinhi niining panahon na karon ang gingharian ngadto sa Israel? Og mitubag si Kristo nga nagaingon, dili itugot kaninyo sa pagkasayod sa kapanahonan ug sa kahigayunan. Ang pagkahitabo, pagkasayod ug pagkahibalo mahitungod sa gingharian, kay dili itugot sa amahan nga masayod kamo niini sa iyang gitudlo pinaagi sa iyang kaugalingong kagahom. Hinuon makaangkon kamo og gahom sa diha nga kamo makunsaran sa espiritu sa kamatuoran ug kamo mahimong akong mga saksi sa tibuok Jerusalem, tibuok Judea, Samaria ug ngadto sa kinatumyan sa yuta. So kining pagkasultiha mahimo nga wala gyud siya muadto sa langit nga gituuhan sa mga Kristiyanos nga naa diha anang kawanangan. Kung atong hunahunahon makaigsunan tigpaminaw, ang kawanangan wala na siya'y butang nga makita nato. Ngano man, kay kung atong ikumpara sa mga scientist, daghan kaayo ang mga scientist sa nagkalain-lain nga mga nasod sa tibuok nga kalibutan. Ug daghan usab kanila ang nakalakbay sa kawanangan ug mitagos ngadto sa gawas sa nagkalain-lain nga mga planetas ug nakabalik na usab nganhi sa ato. Walay balita o sugilanon o detalye nga ilang naihatod kanato nga adunay langit nga ilang nakita. Mo nga tungod niini igipamatud-an sa uban sa pagsulti dinhi sa Biblia sa Buhat Kapitulo 1 versikulo 9 hangtod sa 11. Nga matud pa tapos siya makasulti niini, gibayaw siya ngadto sa langit. Og diha-diha adunay duha ka mga manulunda sa ilang pagsabot ni adtong panahon nga miabot nga nagbisti og mga linong sinina o puti, lubos nga puti og tag-as nga mga sukod haom sa ilang mga lawas. Sumala sa mga nakakita
og detalye nga gisugilon sa mga nakasaksi nga kalit nga miabot. Og nangutana kanila, mga taong Galileanhon, nganong ania man kamo dinhi? Unsa may inyong hangad sa taas o gitutukan ngadto sa kawanangan? Og ang tubag sa mga apostolis kauban ni adtong takna, misulti nga nag-ingon nga ang among magtutudlo Panginoon mikayab na. Og sa walay duhay-duha, misulti ang duha ka manulunda nga nag-ingon, pasagdi lang kay mubalik siya sa samang paagi sa inyong nakita sa iyang pagsaka paingon sa langit. Ang manulunda ang nagsulti, dili si Kristo. Pero ang mga katawhan makaigsunan tigpaminaw, gipadako, gipalawak, gipahamtong o gipaligon kini nga sugilanon nga matud pa nila si Kristo kuno mikayab paingon sa langit, sumala sa gisulti sa manulunda nga mikalit sa pag-abot diha kanila. Pero kung ato kining tan-awon makaigsunan tigpaminaw, kung langit man ang atong hisgutan, wala diha sa kawanangan ang langit mga kaigsunang tigpaminaw. Itanom ug isilsil, timani ug tuhuga ug ayuha pagpaminaw. Ang tingog sa Bible commentary, iniining mga orasan na mayagpag sa kawanangan nga nuhot-suhot sa kahanginan. Ang tingog nga nagpamatuod nga ang langit nga gisgutan sa manulunda nga duha ka buok kalit nga miabot diha sa mga nagtapok ug nag-aliro nga mga katawhan niadtong mga panahona nga si Kristo kuno mikayab ngadto sa langit. Ang langit gisgutan tua sa kawanangan. Pero mga kaigsunan tigpaminaw, ang tinuod, wala didto sa kawanangan ang langit nga gisgutan. Kung atong tinudon sa pagsabot ug paghimay-himay ug pagsaliksik ang kasulatang Biblia nga mo'y gibasihan sa kamatuoran pagpamatuod saman ining matakna. Nganuman makaigsunan tigpaminaw, ang sulti ni Kristo nag-ingon, Pedro, muadto ako sa layong silangan. Ibilin ko kanimo ang yawi kung kinsa ang pag-aablihan sa yuta, pag-aablihan sa langit, ug kinsa ang pagaluagan sa yuta, pagaluagan sa langit, ug ako mag-andam og luna. Kung luna man mga kaigsunan tigpaminaw, usa kini ka lugar nga pwedeng puy-an og tao. Kung makaandam na kuno siya og luna, matud pa ni Kristo, mobalik ra siya. Ato kunong huna-hunaon makaigsunan tigpaminaw nga kanang kawanangan, aduna bagoy luna diha nga pwedeng kapuy-an og tao para kuhaon ta ni Kristo og ipapuyo didto. Ato kunong huna-hunaon maayo mga kaigsunan tigpaminaw kay nagpaingon na raba sa katapusan ang kalibutan nga atong gipuy-an. Tinuod kaha nga mahitabo kini nga diha sa kawanangan adunay luna nga giandam si Kristo, nga wala man siya muingon sa katawhan nga muadto ako sa kawanangan o muadto ako sa langit diha sa taas sa mga panganod. Wala siya musulti kundili muadto sa layong silangan. Ato ko nuning analisahon mga kaigsunang tigpaminaw, basin na sipyat ang mga katawhang Kristiyanos, wala makabantay nga nagtugon man unta si Kristo sa unang mga adlaw nga panagbantay kamo. Ang nahigugma kanako matud pa ni Kristo magabantay sa akong mga pulong, ug ang wala mahigugma kanako dili magabantay sa akong mga pulong. So kung ato kining hunahunahon makaigsunan tigpaminaw, kung maumang kana lamang ang gibasihan sa pagpanabot sa mga Kristiyanos nga ang langit anaa sa kawanangan, dili kaha nasipyat o nasayop kaha ang mga Kristiyanos nga nagabantay sa gipisidaan nga mga sinultihan ug mga pinulungan ni Kristo. Kung atong tan-awon dinhi sa Biblia, wala muadto si Kristo sa langit nga gituuhan nga naa diha sa kawanangan. Kay muadto man siya sa silangan mag-andaman og luna. Diha sa kawanangan wala may luna. Ang luna niya man sa kalibutan. Diha dapit sa silangan nga iyang pag-adtuhan matud pa niya.
So kung atong tanawon, si Kristo ang dalan ug ang kamatuoran. Kung muadto kita sa langit, nga naa sa kawanangan, sumala sa pagtuo sa uban. Wala may dalan diha makaigsunan tigpaminaw. Ang dalan aniya man sa yuta. Kita tag mga kalsada nga agihanan sa truck, dalan ka na sa truck niya sa yuta. Ug dalan usab sa agihanan sa tao, aniya usab sa yuta. Diha sa kawanangan, wala na siya dalan. Mga atong tanahon din sa Biblia, kung tinuod ba siya nganing adto sa langit, wala mo adto. Nag-ingon siya din sa Biblia sa Juan Kapitulo 14 versikulo 28-29. Matud pa niya, nakadungog kamo nga ako nagaingon nga muadto ako sa akong amahan, kay ang amahan labaw pa man kanako. Muadto ako sa amahan nga nagpadala kanako. Apan mubalik ra ako kun kamo nahigugma pa kanako. Wala siya muingon nga muadto ako sa langit, diha sa kawanangan. Makaigsunan tigpaminaw, ato kunong huna-hunaon pagayo. Wala siya muingon nga muadto sa langit, diha sa kawanangan. Ang iyang gisulti, nakadungog kamo nga ako, mulakaw muadto sa amahan. Muadto siya sa amahan nga nagpadala kaniya. Apan mubalik ra ako kun kamo nahigugma pa kanako. Kay ang amahan nga nagpadala kanako, labaw pa man kanako. Muadto si Kristo sa langit nga iyang gisulti. Langit kay ang amahan naa man sa langit, pero dili langit nga naa sa kawanangan. Kung atong tanawon din, asa man di ay makaigsunang tigpaminaw, nagpuyo ang amahan ni Kristo. Kung atong tanawon din sa Biblia, sa Juan Kapitulo 14, versikulo 10, matud pa niya, wala ba kamo mahibalo nga ako anaa sa amahan ug amahan aniya kanako. Ang mga pulong nga nagagawa sa akong baba, dili akong kaugalingon, kung dili iya sa amahan nga naan nagpuyo sa sulod nako. Napakaklaro makaigsunan tigpaminaw. Unya kining amahan kung tan-aw nato din sa Biblia, wala kini magapuyo sa langit, diha sa kawanangan. Kung tan-aw nato din sa Biblia, so dili gayud sigurado nga si Kristo miadto sa langit, diha sa kawanangan, nga maoy gituuhan og lig-on nga pagpamatuod sa mga Kristiyano sa hangtod ning mataknaa. Nasipyat diha ang ilang pagbantay, makaigsunang tigpaminaw. Mga ato kining gipahayag nga daghan ang nanagbantay nga mubalik si Kristo magsakay og panganod, tungod kay si Kristo misaka man sa langit, diha anang langit sa ilang pagtuo nga naa sa kawanangan, dili diha sa kawanangan. Kay ang iyang gisulti, muadto man siya sa layong silangan, mag-andam og luna. Nabi silangan diha sa kawanangan, makaigsunan tigpaminaw. Wala diha sa kawanangan ang silangan, tua sa kinatumyan, dapit sa imong tinan-awan, sa libil sa yuta sa kalibutan, didto musubang ang adlaw nga gitawag og silangan. Og ang kasadpan, libil usab sa kaatbang sa sikata ng araw. Wala diha sa kawanangan. Og ang silangan nga gisgutan ni Kristo, kapulo-puluan sa dagat ang iyang gisgutan. Wala may pulo diha sa kawanangan, makaigsunan tigpaminaw. Walay pulo. Mao nga makaingon kita nga dili tinuod nga tuwa siya sa langit sa kawanangan sa pagtuo sa mga Kristiyanos nato nga makaigsunan. Mao nga ato kining gipamatuod o gisulti dinhi sa atong programa sa kahanginan para kapamatud-an nga kadtong nangasipyat sa pagbantay, masayod og makasabot. Kay matud pa ni Kristo, gikinahanglan man niini ang pagpanabot, ang salabutan, ang kaalam nga makatugkad sa iyang sinultihan. Kay kung tan-aw nato dinhi sa Biblia, sa Isaias Kapitulo 14, versikulo 13 hangtod sa 14, ang sulti sa Dios nag-ingon nga mukayab ako ngadto sa kahitasan
ibabaw sa mga panganod, ug ako magalingkod sa kinatumyang bukid sa Sion, sa amihanang dapit, yuta sa silangan. Mo kini ang pagkasulti. Nakon ang langit anaa man diha, bukid man ang gisgutan, sa yuta sa silangan, sa kinatumyang dapit sa amihanan, nga tigumanan si ang katawhan, nga ginganlan og bukid sa Sion. Tuwa didto nagpuyo ang amahan, nga muadto si Kristo. Didto unya nagsaad, nga mubalik lang, kung nahigugma pang katawhan. Dili di ay mga kaigsudang tigpaminaw, nga ang langit anaa sa kawanangan. Ang langit nga gipuy-an sa amahan ni Kristo, wala diha sa kawanangan. Napakaklaro. Ug dinhi sa Salmo, Kapitulo 132, versikulo 13 hangtod sa 14. Nag-ingon si Hiyuba nga Dios, matud pa niya, kini mao ang bukid nga akong puloy-anan. Ako kining gipili, nga dinhi ako magapuyo, hangtod sa walay kahangturan. Bukid sa Sion makaigsunan tigpaminaw, ang iyang pagapuy-an, didto sa layong silangan, sa amihanang dapit sa kinatumyan, sa kapulupuluan sa dagat, sa layong silangan. Napakaklaro makaigsunan tigpaminaw, wala diha sa kawanangan. Wala diha sa kawanangan. Kung atong susihon makaigsunan tigpaminaw, ang nanagbantay ni Kristo Jesus nga mubalik, nga magasakay og panganod, nga murag ang mga tumutuong Kristiyanos ang nagbuot, nga pasakyon yun ang panganod. Nasipyat di ay sila sa pagbantay sa mga pulong nga gisgutan ni Kristo sa unang mga adlaw nga nakasulat dinhi sa Biblia. Sumala pa dinhi sa Juan Kapitulo 14, versikulo 23. Matud pa niya, ang nahigugma kanako, iyang pagabantayan ang akong mga pulong, ug ang akong pulong dili akong kaugalingon, kung dili iya sa amahan nga nagpadala kanako. Ug dinhi sa 24 nag-ingon siya, ang wala mahigugma kanako dili magabantay sa akong mga pulong. So kung nakabantay pa ni sila makaigsunan tigpaminaw, nasayod unta sila og nakasabot sa mga gipamulong ni Kristo sa unang mga adlaw. Mao nga niining mga taknaa, dili unta sila may salaag sa pagpaabot nga magsakay og panganod. Dili man di ay pwedeng magsakay og panganod, kay wala man di ay siya diha muanha niya ng kawanangan sa kapanganuran. Didto man di ay siya muadto sa yuta sa silangan aron mag-andam og luna. Mao nga sa iyang pagbalik, didto siya mailhan og madungog sa silangan, dili diha sa kapanganuran. Kay ang amahan nga iyang pag-adtuhan, wala man diha sa kawanangan, tuwa man nagpuyo sa bukid sa Sion, sa kinatumyang dapit sa amihanan, sa kapulo-puloan sa dagat, sa yuta sa silangan. Napakaklaro naman kayo mga kaigsunang tigpaminaw. Kung atong tan-awon usab din sa Biblia bilang pagpamatuod sa katarungan nga naghatod sa kalig-on tibay ug kamatuoran, sumala sa Dios nagiila ni Kristo ang amahan. Dinhi sa Isaias Kapitulo 24, versikulo 15, nagsulti ang Dios nga nag-ingon, himayaan ninyo si Hiyuba nga Dios didto sa layong silangan, sa kapulo-puloan sa dagat. Bisan pa man kining Dios karon nga nagadala sa ngalan nga Hiyuba dinhi sa Israel, dili na dinhi makita kung dili adto na magpasundayag og kabantog og gahom og mga buhat sa kapulo-puloan sa dagat didto dapit sa layong silangan. Wala gyud mag-ingon mga kaigsunan tigpaminaw nga didto sa kapanganuran sa kawanangan. Wala. Unya nagpuyo siya sa bukid sa Sion, nga iyang pinili nga diha siya magapuyo hangtod sa walay kahangturan. Pero dili dito sa Israel, kung dili dito dapit sa kapulo-puloan sa dagat, dapit sa silangan.
Mo kini atong bantayan makaigsunan tigpaminaw. Kung ang atong pagka-Kristyanos nga naghulat nga mobalik ang Kristo aron sa paghukom sa buhi ug sa mga patay, nga usas sa gituuhan o gilauman sa mga Kristyanos nga mo'y pag-asa sa kaluwasan. Unya, nagbantay sila nga magsakay sa panganod. Mali di ay kaayo mga kaigsunang tigpaminaw. Sayop di ay kaayo ang pagpaabot kay wala maning mga tawhanagod magbantay sa gisulti sa Dios ni adtong panahon pa ni Kristo nga si Hesus pa ang lawas ang gigamit. Mo nga niining panahon na nahisalaag sila, naghulat sila nga magsakay sa panganod apan mali di ay nga proseso ug pagtuo ang ilang gihulatan kay wala di ay si Kristo muadto sa kawanangan ning adto di ay sa layong silangan sa yuta sa kapulo-puluan magaandam og luna. Unsa may adtuhon ni Kristo sa kawanangan nga muadto man siya sa iyang amahan. Unsa may adtuhon ni Kristo sa kawanangan nga ang iyang amahan nga iyang adtuhon wala man nagpuyo diha sa kawanangan tua man sa layong silangan sa bukid sa Sion sa kinatumyang dapit sa amihanan. Napakaklaro mga kaigsunan tigpaminaw. Huna-hunaa kuno mga kaigsunan, timplahi kuno pag-ayo. Ayuha kuno paghalungkat, ayuha kuno paghimay-himay. Kung nasayop ba kini. Momanggani nga nag-ingon si Kristo. Nga sa dili na kumadugay mo balik, daghan ang manungha magadala sa akong pangalan. Manag-ingon ako mao ang Kristo. Og matud pa ni Kristo, panagbantay kamo, ayaw kamo pagpalingla ni ana, kay paga pahisalaagon lamang kamo. Daghan kini, karon makaigsunan tigpaminaw. Ang tanan denominasyon sa relihiyon nga Kristiyano, midagan sa 28,380 kahutong sa pagtuo or denominasyon. Nga ang gituuhan, si Kristo ragyod wala nailain. Parehas ra ni sila kining 28,380. Nagpaabot nga si Kristo mubalik magsakay og panganod. Og nagtuo nga si Kristo miadto sa iyang amahan ni anha ni anang kawanangan sa kapanganuran. Matud pa sa uban natong mga amigo nga mga leader sa denominasyon o relihiyon, nasabtan kuno nila pag-ayo ang kasulatan. Labi na gyud nga mga leader sila sa mga denominasyon. Og labi na gyud nga nag-eskwela sila sa pagka magbalantay o kaha direktor diha sa mga denominasyon. Nasabtan kuno nila ang kasulatan. Kung nasabtan patinuod ang kasulatan, nga numan nga magpaabot man ni Kristo nga magsakay sa panganod, nga wala man di ay si Kristo miadto sa kawanangan, kung dili ming-adto man sa iyang amahan. Wala man muanha sa langit nga gituuhan sa uban nga mga tumutuong Kristiyanos nga ang langit na as kawanangan. Si Kristo wala man muingon nga muadto ako sa langit sa kawanangan, matud pa niya. Muadto ako sa layong silangan. Muadto ako sa akong amahan. Sa amahan man siya muadto. Unya kay ang amahan mga kaigsunang tigpaminaw. Atua man nagpuyo sa bukid sa Sion, sa kapulo-puluan sa dagat sa layong silangan, sa kinatumyang dapit nga lugar nga tigumanan, nga bukid nga Sion. Alang-alang man si Kristo muadto sa kawanangan sa kapanganuran sa iyang amahan, nga ang amahan wala man diha sa kawanangan diha sa kapanganuran. Tua man sa bukid sa Sion nagpuyo ang amahan. Siyempre, ang anak muadto sa iyang amahan. Dili muadto langit sa kawanangan, kung dili muadto sa bukid sa Sion. Kay tua man nagpuyo ang iyang amahan. Napakaklaro kaayo makaigsunan tigpaminaw. Mumanggani nga dinhi sa Biblia, nag-ingon si Kristo nga dili ang tanan makasabot bisan sa pag-interpret o paghubad sa kasulatan. Usa lamang katao ang pwede
nga maoy gitugutan sa Dios. Dili ang tanan. Nga dinhi sa Mateo kapitulo 13 versikulo 32. Nagsulti si Kristo nga nag-ingon, ang salabutan gibahin, kaninyo gitugot apan kanila wala. Kinsa man ning wala gitugutan? Ang wala gitugutan nga dili makasabot sa kasulatan, ug dili makatagna ug dili makabantay sa ilhanan ug sa pagpamatuod sa tibuok kamatuoran. Kadtong na nag-eskwela og Bible na karunungan nga tag-unom ka tuig usa mo graduate sa Bible College, mao ang dili makasabot. Nganong ingon ani man makigsunan tigpaminaw ang katarungan sa Bible commentary nga sila ang dili makasabot sa gisulti ni Kristo nga ang salabutan gibahin, kaninyo gitugot ang pagpakasabot may tungod sa gingharian apan kanila wala kini itugot. Nganong ingon ani man? Tungod kay kung atong tan-awon ang 28,380 ka denominasyon sa relihiyon nga Kristiyanos, si Kristo ra ang ilang Dios, wala nilain. Dili man makasabot, dili man makatudlo sa tinuod nga pagtudlo. Tinuod ba makaigsunan tigpaminaw nga si Kristo atua sa langit, ni anang langit nga gituuhan sa mga magtotoo nga mga Kristiyanos nga naa sa kawanangan? Tinuod bagud ni makigsunan tigpaminaw. Kung atong sundan ang dalan og kamatuoran, ang sulti ni Kristo, wala siya moingon si Kristo nga muadto ako sa langit diha sa kawanangan. Ang iyang gisulti, muadto ako sa layong silangan magaandam og luna. Matud pa niya. Matud pa niya din sa Biblia, muadto ako sa akong amahan, kay ang amahan nga nagpadala kanako labaw pa man kanako. Asa man diay ang amahan? Tua ba sa kawanangan sa kapanganuran? Kung biblikal ang hisgutan, mga kaigsunang tigpaminaw, napakaklaro nga ang amahan nagapuyo didto sa kapulo-puluan sa dagat, sa yuta sa silangan, sa kinatumyang bukid sa amihanang dapit, sa bukid sa Sion. Mao'y iyang gipili ang bukid sa Sion nga diha siya magapuyo hangtod sa walay hangturan. Nganong hangtod man sa walay hangturan, kini nga puloy-anan makaisunan tigpaminaw. Tungod kay inighukom manggod sa Dios niining 7 ka katalagman hangtod sa ikapito nga magaulan og ayes ug magalinog og perting kusuga. Kining bukid sa Sion nga gipuy-an sa amahan nga gisgutan ni Kristo, dili man kini malumpag og dili maguba, di makapuyo gayud hangtod sa kahangturan ang iyang mga katawhan nga pinili kaysa adlaw sa paghukom diha man dalhon sa Dios sa bukid sa Sion. Napakaliwanag makaigsunan tigpaminaw. Wala di ay si Kristo muadto sa langit diha sa kawanangan sahi sa mga gituuhan, sa mga natipas nga mga pagtuo nga mooy tinudluan sa mga nag-eskuylag Bible nga wala di ay tuguti sa Dios sa pagkasabot may tungod sa gingharian. Kung atong hisgutan makaigsunan tigpaminaw, asa nagpuyo ang amahan nga gisgutan ni Kristo? Tuas sa iyang gingharian sa langit. Kung atong tan-awon ang sinultihan ni Kristo, wala siya muadto sa langit diha sa kawanangan, ming adto siya sa yuta sa silangan aron sa pag-andam og luna. Kay sa balay kuno sa iyang amahan, matud pa ni Kristo, sa balay sa akong amahan daghan og puloy-anan. Nan ang balay sa iyang amahan, wala man diha sa himpapawid diha sa kawanangan, tua man sa bukid sa Sion sa kapulo-puluan nga yuta sa silangan. Nagpasabot nga si Kristo, wala diha sa langit sa kawanangan, wala diay langit diha, walay langit sa kawanangan. Kay probe naman ni makaigsunan tigpaminaw, daghan ng mga scientist nga naglakbay sa kawanangan, daghan kaayong mga nakaabot sa laing planeta
ning agi sa kawanangan, wala makabalita nga adunay langit nga ilang nagihan. Ug atong kapamatud-an nga wala gyud ang langit diya sa kawanangan. Tungod kay kini atong planeta, kining ato ang gipuy-an nga kalibutan, naglutaw ra gud nis kawanangan. Nagpasabot nga wala diha. Kung atong tan-awon din sa Biblia, tuwa man sa bukid sa Sion nagpuyo. Naabagoy bukid anang kawanangan makaigsunan tigpaminaw. Testingin ninyo sa pag-ukab sa inyong mga Biblia. Testingin ninyo sa paghalungkat, pagsaliksik. Ang uban nakasulat sa Biblia, Salmo, ang uban nakasulat sa awit. Apan ang buot ipasabot niya ng Salmo ug awit, usara. Parihas ra sila. Salmo or awit sa kapitulo 132, versikulo 13 hangtod sa 14. Ang sulti sa Dios matud pa niya. Gipili ko kining bukira, kining dapita, bukid sa Sion. Nga dinhi ako magapuyo. Hangtod sa walay kahangturan. Kay gipili ko kini, diya siya nagpuyo. Sumao ka na ang langit, ang bukid sa Sion, kung atong tan-awon dinhi sa Biblia, kay naagud nagapuyo ang amahan sa bukid sa Sion. Unya si Kristo muingon man nga muadto siya sa iyang amahan nga nagpadala kaniya. Asa man di siya muadto? Diha sa kapanganuran. Nga ang amahan nga iyang adtuhan, wala man diha sa kapanganuran, tuaman sa bukid sa Sion. Makaigsunang tigpaminaw. Daghan kayo, bilyon-bilyon ang nangahisalaag tungod sa mga magtutudlo nga nagagayad nila, nga nagapahisalaag. Mga dalubhasa, mga expert, mga graduado sa mga Bible scholar, Bible college, pero nganong wala man sila makasabot. Dili sila makasabot tungod kay ang ilang gisundan dili naman mao. Sayonan ka, mga graduate sa Bible scholar, mga tagpila ka katuigan sa kolehiyo. Pero si Kristo Jesus wala gani makaeskwela. Dapat ang sundon kung man galing si Kristo Jesus ang dalan o kamaturan. Dili ka na mga graduado og mga scholar. Kay si Kristo wala man ganit o kaeskwela. Mao man gani nga dinhi sa Biblia makaigsunan tigpaminaw. Adunay gisulti dinhi sa 2 Pedro kapitulo 1 bersikulo 20 hangtod sa 21. Nga walay sikinsang tao nga makahubad ug makapasabot sa tinuod nga paghubad ug pagpasabot sa kasulatan ug propesiya sa Biblia. Bisan pag-unsay natapos niya nga mga expert o dalubhasa o kaha-teologyan nga mga tao sa propesiyang Biblia. Gawas lamang kung siya gisudlan o gikasihan sa espiritu sa kamatuoran. Napakaklaro kaayo makaigsunan tigpaminaw. Wa kung atong isgutan ang tinuod nga mo-deliver muhatod og magpasabot sa tinuod nga kahulugan og kahayag nga wala di ay diha sa kawanangan. Ang langit nga gisgutan ni ara di ay sa kalibutan didto sa bukid sa Sion. Napakaklaro makaigsunan tigpaminaw. Dili gani nato hikitan ang bukid sa Sion. Ang tao dili gani masayod og asa ang bukid sa Sion. Ang tao dili gani makakita sa gisugo sa Dios niining panahona nga maoy otorisado nga motudlo didto sa bukid sa Sion. Wala gi mahimo sa pag-asa nga maluwas kamo mga kaigsunan tigpaminaw. Salbid sa 7 kakatalagman. Hinumdumin ninyo sa una natong mga programa, gihisgutan ang 7 kakatalagman nga naghitabo na. Nang hitabo na ang unong, usa na lamang kakatalagman ang wala pa mahitabo. Apan ang panghitabo kung atong tan-awon sa Biblia inigtapos ni ining kalibutana sa 7 kakatalagman o kaha sa ika-7 makaigsunan tigpaminaw. Kasalukuyan kini, kasagsagan kini sa ikatulong gubat, ikatulong bugno sa kagubot sa kalibutan. Ato kining timaan nagsugod naman ni karon. Nagrayot, nagsugod, nagplastar na sa ilang mga instrumento kagamitan. Ang North and South Korea, ato kanang makita makaigsunan tigpaminaw.
nga hapit na may tabo. Momanggani ang Dios nag-ingon nga pag-abot ni ana nga mga katalagman, si Kristo gayud mismo sa iyang panahon nagsulti siya. Kung naa na ka sa atop sa imong balay, inig-abot anang taknaa. Dagan sa kabukiran, ayaw nagsulod sa imong balay nga may gamit ka pa nga kuhaon. Dagan. Kung tuwa ka man sa imong uma, hiapsan anang panahon na. Ayaw nag-uli sa imong balay, dagan na sa bukid. Kay ang kaluwasan tuwa sa bukid, kay ang Dios tuwa man sa bukid sa Sion. Ang diferensya lang ani makaigsuunan tigpaminaw, ang wala makadumdum sa bukid sa Sion, magpasagad na dinaganay ug asa dapit paingon. Mo nag-ingon sa atong makaigsuuna mga leader sa mga denominasyon na nag-ingon nga managan lang sila sa mga bukid. Kay ang description nga ilang nabasa, mudagan man pod sa bukid. Nanasa man kang bukira makaigsuunan tigpaminaw nga nagtuo man kamo kahao sila nga ang Dios tuwa sa langit, ang gingharian tuwa sa kapanganuran, tuwa sa kawanangan. Wala man moingon si Kristo makaigsuunan tigpaminaw nga pag-abot sa signal sa hukom sa 7 katalagman, panglupad kamo sa kawanangan ibabaw sa kapanganuran para mo maluwas. Padaganon man wa man paluksohon ug paluparon, padaganon man sa kabukiran sa kaluwasan. Naasa man dapit ang bukid sa kaluwasan mga kaigsuunan tigpaminaw kung sinultihan man sa Dios ang atong basihan, kung Biblia man ang atong basihan. Wala man sa langit, sa kawanangan, sa kapanganuran, tuwa man sa bukid, sa Sion ang amahan, nga adtuhan ni Kristo. Mao di ay nga ning-ingon si Kristo, nga inig-abot sa signal sa Dios sa hukom sa 7 katalagman. Kung naa ka sa atop sa imong balay, o kaha naa ka sa imong uma, ayaw nag-uli sa imong balay, nga mukuha ka pagamit, tungod sa kadali sa panahon. Dagan na sa bukid sa kaluwasan. Wala man ingon nga lupad na sa kapanganuran kay tuwa didtong gingharian. Mao manggani nga dinhi sa pinadayag mga kaigsuunan tigpaminaw sa pinadayag kapitulo 17 bersikulo 9 nag-ingon si Kristo nga gikinahanglan dinhi ang kaalam nga may salabutan. Kung aduna kay kaalam unya wala kay salabutan, dili gyud ka makasabot. Maalamon ka nga dili makasabot. Maalamon nga dili makasabot kay naa siya kaalam wala may salabutan. Nahibalo siya nga adunay langit, naagud siya kaalam. Pero wala siya makasabot nga ang langit ni arade sa yuta kay wala man siya salabutan. Napakaklaro makaigsuunan tigpaminaw. Unsa man gud ay ning langit? Daghan mga abogado, mga dalubhasa, expert, mga graduado, mga dagko kayo mga kategorya sa kalamang panlupa. Maura magyapong pagtuuha o pagsabot sa mga gagmay ng mga tao nga ang langit naa sa kawanangan. Katud ay si Kristo pag-anhi gikan magito sa langit, diha dito siya gikan sa kawanangan. Diha dito siya ning kunsa dapit sa mga panganod makaigsuunan tigpaminaw. Diba din himato siya sa yuta, gipanganak ni Maria. Wala man to ipanganak sa kawanangan. So kay gikan makakadto siya sa langit si Kristo na wala may usa ka tawo nga nakakita ni adtong panahon na nga nagtungtong siya sa panganod. May nakakita nga mga pila ka buok nga gipanganak siya didto sa pasungan sa baka. Wala diha. Wala diha baka diha ang kapanganuran kay dito siya ipanganak sa ibabaw sa panganod sa pasungan sa baka. Nga ang pasungan sa baka din himanggid sa yuta sa kalibutan. Pagkadako abaya kaayong pagkatipas makaigsuunan tigpaminaw. Ining pagtuuha sa mga Kristiyanos nga nagpaabot nga si Kristo mukunsad gikan sa mga panganod kay ang langit iyang pinuy-anan. Tuwa kuno matud nila sa kawanangan ibabaw sa kapanganuran. Unya giunsa man niini sa pagsabot nila nga matud pa nila, nakasabot kuno sila sa kasulatan. Ang kasulatan nag-ingon nga ang Dios nga amahan nagapuyo didto sa bukid sa Sion, sa kapulo-puloan sa dagat, sa kinatumyang bukid sa amihanang dapit. Tuwa nagpuyo. Ya karon kay si Kristo muadto man sa iyang amahan. Muadto des kapanganuran nga wala man dito sa kapanganuran ang iyang amahan. Tuwa man sa bukid sa Sion. Napakaklaro na makaigsuunan tigpaminaw.
Maumanggani nga dinhi sa Biblia, dinhi sa Salmo Kapitulo 125, versikulo 1. Unsay gisulti sa Dios. Ang magasalig kang Hiyuba nga Dios, kay Hiyuba pa man ang pangalan ang iyang gigamit kaniadto sa yuta sa Israel. Ang magasalig kang Hiyuba nga Dios, dili gayud matarog, mahisama siya sa bukid sa Sion. Tanawa makaisunan tigpaminaw ug paminawa usab pag-ayo. Dili gayud matarog, mahisama sa bukid sa Sion. Mao di ay nga sa Salmo Kapitulo 132, versikulo 13 hangtod sa 14. Nga gipili sa Dios ang bukid sa Sion, nga diha siya magapuyo hangtod sa walay kahangturan. Kay dili man di ay maguba ug matarog sa katalagman nga iyang isilot ug iguba niining kalibutana nga mao ang 7 ka mga katalagman. Nga uyugon pag-ayo sa Dios ang kalibutan hangtod nga maguba ang porma niini ug pagabag-uhon na pud niya inighuman ni anang kastiguha sa sunod nga henerasyon. Napakatinaw mga kaigsunang tigpaminaw kung atong sa leksikon pag-ayo ug halongkaton ang nakakamada ug nakahapli-hapli nga mga istorya sa Dios sa unang mga adlaw nga mao'y buhi ug lig-o nato nga basihanan niining mga panahon na. Nganong ato mang naingon ini? Tungod sa adunay mga butang nganing abot nga dili ang tanan Kristiyanos ang nakaila. Mao manggani nga gisulti sa Dios dinhi sa Biblia. Bulahan kadtong naminaw, bulahan ang nagabasa, bulahan usab ang nagatuman. Unsa may buti pasabot makaigsunan, sama aning tinguga pagkakaron. Ang tingog sa Bible commentary nga namayagpag sa kawanangan, pinaagi sa kahanginan, nga nahiabot diha sa inyong mga Pinoyanan. Inyo kining mapaminawan ug madungog, inyo usab kining mabasa diha sa Biblia. Sama na lang sa Pinadayag Kapitulo 1, versikulo 3, bulahan ang naminaw, bulahan ang nagabasa, bulahan ang nagatuman. Kining mga taknaa, libo-libo ka mga katawhan ang nakadungog, nakapaminaw, bulahan ang naminaw. Kay makahibalo man siya nga hapit na day ang kalibutan, tapusa sa 7 kakatalagman, mao ang instrumentong ipatay sa Dios sa may mga kinabuhi nga patyonon, nga magabilin o gamay nga binhion nga balaan sumala sa gisulti sa Dios nga nakasulat sa Biblia didto sa bukid sa Sion. Dili kay bisan asar ang bukira makaigsunan tigpaminaw. Designated yung kini nga bukid sa Sion, pero dili na didto sa Israel, kung dili dinhi sa yuta sa kapulo-puluan sa dagat, dapit sa silangan. Kaya ang tingog sa Bible commentary, maswerte ang nakadungog niini ug maswerte ang tawo nga niadapita sa nasod sa Pilipinas nga mo'y gisgutan ug mo'y kamatuoran ug siya ang katumanan nga nag-ingon sa kapulo-puluan sa yuta sa silangan ang Dios sa katapusang mga adlaw adto magpaila. Og dinhi dapita sa nasod sa Pilipinas, partikularmente sa Mindanao, ang yuta sa saad nga ang saad sa Dios, dinhi siya magbilin og lugar nga butangan sa iyang mga pinili nga binhi nga balaan para itanom nga buhi sa sunod henerasyon. Diretsong pagkasulti, ang bukid sa Sion nga gipuy-an sa amahan nga pag-adtuhan ni Kristo dinhi di ay sa Pilipinas. Mahitabo apan wala sa Luzon ug Visayas, kung dili ni adi ay sa yuta sa bukid sa amihan ang dapit sa pulo sa Mindanao. Napakahayag naman kaayo makaigsunan tigpaminaw. Dili lang kini katuuhan sa mga tao nga wala gibahinan sa Dios sa pagtuo, kay ang salabutan gibahin man sa Dios, kanila wala man kini itugot. Apan sa mga tao sa Dios nga pinili ug tinawag, gihatag kini ngadto kanila para sila makaabot ngadto sa bukid sa Sion. Makaigsuonang tigpaminaw, kung gusto kamo nga makikita sa inyong igsuong Judyak Diayese, pwede kamong mutawag sa numero nga 0919-216-7965 sa mga
dinali ang mga oras, pwede ka mo makighibalag para mahidugang pa ang mga butang nga dili ninyo makuha dinhi sa atuang usa ka oras nga tulumanon sa kahanginan. Para gyud inyong masabdan, ayaw kamo pagsalig, ayaw kamo pagkumpiyansa nga naan na kamo diha sa inyong pagtulunan lig-on nga pagtuo apan walay buhing ebidensya nga kamatuoran. Ang tingog sa Bible commentary, gituyo kinis kahigayunan nga mailantad ug maipakuyanap, maipakaylap sa kahanginan para ang katawhan sa Dios diin man dapit sa suok nga mahabutan sa maong tingog. Basin man lamang silag mahigmata niining nag-aligiting nga mga katalagman nga mauna ang panghinapos sa gitag-an sa Dios niining atong kalibutan. Mamanggani nga dinhi sa Juan Kapitulo 14, versikulo 25. Miingon si Kristo, nga gisulti ko kini kaninyo, samtang ako ani apa uban kaninyo. Matod pa niya. Aron inig-abot sa espiritu sa kamatuoran, nga mao ang bugtong manlalaban. Inig kahitabo na nga muabot sa dinis kalibutan, inyo kinisiyang tuuhan. Nagpasabot nga dili na si Jesus nga lawas, kay dinhi naman dapita sa silangan siya mugamit og lawas kadtong Espiritu Santo sa kamatuoran. Napakaliwanag makaigsunan tigpaminaw. Og dinhi sa Juan Kapitulo 13, versikulo 19, nag-ingon si Kristo, gisulti ko kini kaninyo, samtang wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo na niini, mutuo kamo nga ako mao ang Kristo. Subot gipasabot nga dili gyud kini dagway ni Hesus ang maong mubalik, apan ang espiritu sa kamatuoran mao gayud ang magkatawan tao dinhi dapit sa silangan. Na kung atong tan-awon dinhi sa Mateo Kapitulo 21, versikulo 43, ang gingharian sa Dios didto sa kasadpan sa Middle East, ibalhin man didto sa layong silangan. Og ang layong silangan kapulo-puloan man sa dagat. Og wala may laing pulo sa silangan nga napino-pino og midaghan sa pagkabahin-bahin nga mga yuta, kung dili matumbok lang gayud nga mao ang yuta sa Pilipinas. Subot ipasabot nga bantayanan kini makaigsunan tigpaminaw. Mamanggani nga dinhi sa Pilipinas daghan kaayo ang nabantog o gituuhan sa mga magtotoo. Daghan ang nagpanudlo ug nagpatotoo. Nga matud pa nila sa mga buhi pa ang mga tawo nga nagpatuo, aduna kunoy tigulang nga nagsugo kanila sa ilang mga kapanahonan dinhi sa Pilipinas. Ug sumala sa atong pagsubaybay og pagpanuki-duki, dinhi sa Pilipinas taas kaayo ang kasaysayan sa daghanang bantugang tao gamhanan ug may mga abilidad. Nga kung ato silang maistorya sa buhi pa sila, aduna kunoy tigulang nga nagsugo nila. Kung ato usab hinumduman sa Middle East, sa Israel, sa Europa, sa lugar sa mga Hudiyo, sa gikatawan ni Kristo, daghan usab ang mga taong mas may mga abilidad. Nga kung ato usab susihon og sa leksikon ang ilang mga istorya, aduna usab tigulang na nagsugo kanila sa ilang mga kapanahonan. Ug matud pa sumala sa panahon ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, adunay tigulang nga nagsugo usab og nakikistorya kanila nga nagdala sa pangalan nga Hioba. Ug ang bugtong manluluwas gayud, mao gayud ang Dios nga Amhan nga mokunsad sa kalibutan mo gamit sa lawas sa tao para ang tao maluwas. Kay dili man maluwas ang tao kun walay mangluluwas. Mao manggani niingon si Kristo nga kadtong nagapangandam sa kaluwasan nga dili nako kauban, nagapahisalaag. Kung atong pangutanon ang atong makaigsuonan, naa na ba si Kristo? Wala pa. Unya unsay gibuhat nila, nangandam sa umaabot nga katalagman sa hukom sa Dios para sila maluwas. Unya kay wala man nila mauban si Kristo, unsaon nila pagkaluwas. Mao nga ang mituo usab sa ilang giwagayway nga mga
pagpahibalo, pagpamatuod may tungod sa kaluwasan. Daghan ang mituo, mao nga sila di ay nangasalaag, kay ang mangluluwas wala man di ay diha sa ilahang denominasyon. Napakaklaro makaigsunan tigpaminaw. Mga dini sa Mateo Kapitulo 22 versikulo 32. Niingon si Kristo, wala ba kamo makabasa sa kasulatan? Wala ba kamo kasuginli, kasultihi sa unang mga adlaw sa makaraan? Nga nag-ingon, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, ug ang Diyos ni Jacob, dili Diyos sa mga patay, kung dili Diyos sa mga buhi. So kay Diyos man siya sa mga buhi, makaigsuunang tigpaminaw. Ang proposal o plano sa Diyos nga iyang gimugna sa adlaw sa paghukom, aduna may buhi nga ibilin didto sa bukid sa Sion, nga bunyagan sa Espiritu Santo ug kalayo para mahabilin nga buhi ug pwedeng himuong similyahon itanom sa sunod henerasyon. Nagpasabot nga buhi gyud kining Dios, kay Dios man siya sa mga buhi, dili man siya Dios sa mga patay. Nagpasabot nga buhi gyud kining mga tawana ibutang sa bukid sa Sion. Buti pasabot nga si Kristo wala di ay muadto sa langit sa kawanangan sa himpapawid sa kapanganuran, kung dili ning adto di ay sa yuta sa silangan sa bukid sa Sion, kay tuwa man dito nagpuyo ang iyang amahan. Napakaklaro naman kayo mga kaigsuunan tigpaminaw. Nindot paunta kayo mga kaigsuunan ang atong ipadayon ngadto sa unahan, apan sa ato nang gihatod sa unahan nga ang atong oras atong programa limitado. Mga gikapos naman kita sa oras. Sa tanan nga naminaw nagsubaybay sa atong programa, kini ang inyong igsuong judyak di EJ mo ingon nga mapasalamaton kayo kog dako ug daghang kay salamat sa inyong pagsubaybay sa usa ka taknang tulumanon hangtod sa sunod higayon sa samang oras ug samang istasyon. Daghang salamat ug mayong adlaw. Nadungog ninyo ang atong programa Bible Commentary. Programang gituyo pagbugna aron mabati ug masayran ang mayong balita sa Dios mahitungod sa mga langitnon ug yutan-ong pagdumala. Kung gusto ka mong mangutana bahin nining atong gikomentaryohan karong adlaw, tawag lang mo mag-text sa cell number 0927-3397512, cell number 092087-11132, ug cell number 0919-2167-965. Inyo masulat ipadala sa Bible Commentary Program. Dili ka ha sa Apocalypse International Ministry, Missionary Information Center, Purok 5, Barangay Pisaan, San Francisco, Agusan del Sur. Bible Commentary Program, kiatod ka ninyo sa Apocalypse International Ministry. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Hangtod sa sunod, at ang ikanunay ang atong tulumanon, Bible Commentary. Bible Commentary! When an angels come across the world.